kita maglakaw sa dalan sa kinabuhi. Mahisukamod sa mga dagkong unos, apan igsuon salig lamang ayaw kahadlo. Kita bantayan ni Ginoong Jesus, bisan bagyo ug unos sa kinabuhi tang moabot. Kuptan siya kay siyang paglaom, ug didto sa taas nga bungtod ato ang langit. Daghang puloy-an gisaad ni Jesus. Panahon sa kapakyasan ihangad lamang ang tanan mong pagantos ing baluan. Ayaw kalisang hadol na ang katapusan. Dito sa langit maglipay tang tanan, bisan bagyo ug unos sa kinabuhi tang moabot. Kuptan siya kay siyang paglaom, ug didto sa taas nga bungtod ato ang langit. Daghang puloy-an gisaad ni Jesus. Daghang puloy-an gisaad ni Jesus.